Karon natong kantahan si Governor Pam, no? Gikan sa itong pagkanta niya sa camping, karon na kini magabot balik. Good vibes tabay! Taliwala sa busy schedule ni People's Governor Pamela Pambari 4, nakahigayon og pangharana sa gobernador ang ukulele singer-artist nga si Ivan. Sa content ni Ivan, iyang ipadayag ang iyang mga naobserbahan sa lalawigan sa Sugbo, ang mga kabaguhan o kalambuan sa serbisyo. Si Gobernur Pam daghan na gyud og natabangan, saksi gyud ang mga katawhan. Napaginindot ano? Imong batasan manggihatagon dili dawan, masinab kanon namong tanan. Kita na mo ana. Sure yun, ang taga-Sugbo, saksi nimo, kung unsa ka, nga mutabang sa mga tao. Gobernur Pam, amo kang pasalamatan. Katawhan maoy saksi sa imong kabuutan. Gobernur Pam, amo kang pasalamatan sa among dughan. Ikaw gyud pirmi amo ang number one. Yeah! Number one. I love it. Grabe, salamat, Jacob. Oh.